ang anak ni Tubit, muan man ni siya og pangasaw-unon. Niyang iyang giadto nga pangasaw-unon mao si Sarah. Unya si Sarah naminyo na ni Kapito niya nangamatay panahon sa kasal. Gabi sa ilang kasal, namatay ang 7 nga lalaki. Mato ko natong recall kagahapon, medyo alanganin o gamay ang amahan ni Sarah sa paghatag kang Sarah ngadto kang Tobias na iyang mahimong asawa, no? Kay nibaho siya unsa na puy mahitabon ni ikawalo gyud ni. Pero si Tobias mingon man siya nga giimbita mo siya pakaunon siya. Sa dili ako mo kaon, dili ako mo inom, kun dili nimo ihatag kanako si Sarah nga akong asawa. Mado bisag hisitan siya, iya gihapon gitugyan si Sarah ngadto kang Tobias aron mahimong asawa. Pero what is wonderful there? Sa diha nga kasal naman to sila, no? Gihatag naman tugyan mo man ilahang kanang kultura. So nagdulog na sila pagkagabi. Pero kung natong balikan, nagampo sila. Actually kana nga kini nga reading gahapon gahapon nga reading, one of the readings siya panahon sa kasal. Yung kasagaran, di kay basahon kay San Pablo. So kantong nindot unta pud nga basahon. What the couple should do. Ningon si Tobias kang Sarah, inday bangon kay magampo kita sa Ginoo. Nagampo sila. Niya di na ko makalimtan nga giingon dito nga Ginoo, ikaw nagbuhat ni Adan ug ni Eva. O nagbuhat sa tanan, ngayon silang panalangin sa Ginoo. Ingon siyang nasayod ikaw nga gipili ko si Sarah nga akong pangasawa, dili tungod sa kaulag, kundi tungod sa katarong. A wonderful prayer for the couples. Dili sa kaulag, tungod sa katarong. Nabay mga minyo dinhi nga nagasimba o ingon ana inyong pag-ampo. O inig pangatog, kurmatog, nag-ampo ba? Usahay gani, no? Nga matog nilang pero wala mag-uli ay. Munang bago pang kasal, face to face pa ni sila. Ikaduha, back to back na. Managingon nga, that is a spiritual divorce. Wa na mag-uli ang maayong kabubuton. Karon pod, kung paano to, uli na si Tobias, una man siya, sunod yung asawa nga si Sarah, kung sa'y gihimo pod, gihimo, kitang po na to nga si Tobit, inaulian na iyang pananaw, also praying. Nag-ampo gihapon. Manang kumulungan ako nga, maudi ay ni si Tobias nga nag-ampo siya dito tungod kay na-inherit niya sa iyahang mga kinikanan. Prayerful iyahang parents. Muna nadala niya. Niya atong nabantayan, isa may ni uban dito, ni uban ni Tobias pag-adto sa balay ni Ragel. Ragel itong pangalan sa papa ni Sarah. Si Rafael, anghel. Dili nga ni anghel, tawag ko archangel. Giubanan. Nga naman, because of his life that is so prayerful, always calling God for help. Una nga gipaubanan siya sa anghel sa Ginoo. Kay kanunay siyang tawag sa Ginoo, sangpit sa Ginoo, nayog tabang sa Ginoo. Hopefully mga igsuon, kita nga karon nga dinhi ug matag adlaw nga nagasimba. We are not just asking God
to give what we want, to give something that we can eat, that we can wear, that we can ride, that we can use. But hopefully, in coming here, we are also asking God to send an angel to accompany us, especially in this time of pandemic, in this time of crisis. Kisa may naghatag og instruction kang tubit kung unsay tubias kung unsay buhaton, di ba si Rafael ang anghel was guided by the angel. Siguro dili lang pod anghel, no? Kundi we pray to God for the Holy Spirit to come down upon us. Ingon na si Kristo magkausa nga, kung kamo mga amahan, kamao mo muhatag sa inyong anak unsay maayo, kaya ingon man to siya, naabagoy usa ka amahan nga muhatag sa iyang anak og bitin kung mangayog itlog, muhatag og tanga kung mangayog pan, kamo bisan sa inyong pagkadautan, kamao mangganay muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang Ginoo nga muhatag siya sa Espiritu Santo ni adtong mangayo kaniya, asking the Holy Spirit to come down. Di ko man ang dugan sa ulog man sa Pentecost Sunday hapon, katong Sunday, Holy Trinity Sunday, sunod adlaw sa ulog nga sa Corpus Christi. Corpus et sanguinis Christi, the body and blood of Christ. Una, we will examine ourselves and the things that we pray. Ngayo batang Espiritu Santo, ngayo batang magpadala og anghel. Kaya usahay ra ba? We receive a lot of blessings from God. But usahay, kung di ba kasagaran, atong ma-mismanage ang blessing nga naa nato. Nganuman, walay proper guidance. Because once we receive the blessing, we use it according to our way of thinking and plan. Pero dili planos Ginoo sa iyang paghatag sa maong panalangin. Nindot nga example. Pray to God. Always, not only that He should give us what we need to eat, to wear, to ride, or a shelter, as a home, but to send the Holy Spirit, or to send an angel to guide us so that we can live our life accordingly and use the things, the blessing that He has given to us according to His purpose. Remember, we are now reminded by the church, especially the church in the Philippines, that we are all stewards of the things that we possess. We are not owners. As a stewards, we will manage the things according to the purpose of the owner. Second, sa Ebanghelyo. So yun ako, medyo makalibog o gamay, no? Kining gi-quote ni Kristo nga gisulti ni David. Kaya mao man ang traditional claim nila na the Messiah is coming from the line of David. Tinuod man na, tinuod, that's true. Pero mo ning claim ni Kristo, miingon siya nga, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig, enlightened by the Holy Spirit, dinasig sa Espiritu Santo, miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga ibutang ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Si David mismo miingon siya sa Mesiyas nga Ginoo
Nang saon man pagkahimo sa Mesiyas sa kaliwat ni David, miingon man si Ginoo sa Mesiyas. Sa akong giingon tinuod man tong ilahang claim nga the Messiah, of course, that is coming from the scriptures. That is why they believe in that the Messiah is coming from the line of David, descendant of David. But the misunderstanding there is that they considered the Messiah as a political Messiah. Kanang sama kang David nga nakigubat, patay niya si Goliath, ug daghang mga tauhan nga iyang gipamatay. What Jesus Christ is trying to tell the people before and to all of us, He is not purely of human origin. Munang kita nga Katoliko na atay dugma nga giingon that Jesus Christ is true God and true man. True man and true God. Gani kung atong kuanon ang Bible, sa pagkatao ni Jesus, dili man gyud siya bloodline ni David. Gani gipili ni sa Ginoo si Joseph aron lang na ay connection kay Joseph ang line ni David. Pero sa pagkatinuod, he is coming from God. Muna nga si David miingon nga ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. The Messiah is of divine origin at the same time. His human, quote-unquote, origin is that because Mary say yes, that he would become the mother of the Messiah. Dili man gyud gikan kang Saint Joseph, no? It's a foster father. Ang manag-ingon sila nga that's the claim of the church, no? And that is true. Ang human origin ni Kristo gikan kang Maria, dili gyud kang Saint Joseph. In this, my dear brothers and sisters, we are also reminded today that most of us would think that God will save us in our sickness, our in political situation, our crisis today. Maurag gina sahay atong una-una dira kutob sa human level. Remember nga sa pahibalo sa anghel ngadto kang Saint Joseph, giingnan siya na ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki og nganlan mo siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Gikan sa ilang mga sala. Wala siya ningon kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa mga political oppressors, gikan sa kagutom, kundili sa mga sala. Hinaot nga sa matag kalawat nato sa lawas ni Kristo, naapod tayo sense of kini ang sense of change of mind and heart, sense of conversion. Mabitaw nang sa panatay penitential rite kung nakabantay mo kada sugod sa misa. Pero mahimo kitang takusog ngayon sa pagsaulog sa Santos na misa. Kanang third form akong ginagamit. Itong first form, man to nga nagakumpisal ako sa Diyos, amahan, no? Na the sense of conversion ay maumani. Maumana iyang gipakamatian sa krus aron pagluwas kanato ikan sa atong mga kasalanan. Mao na mga igsuon nga sa atong pagpadayon og kanunay nato nga pag-apil, pagsaulog sa Santos nga misa. Naapudon tay diyutang paghinulsol.
And after receiving the body of Christ, the body and blood of Christ, there is hopefully conversion in our life. Manalangin ka nato ang Ginoo.